Sugod pa sa miaging Sabado, hugot ng seguridad kay gipatuman sa kapulisan ug ubang ahensya sa gobyerno sa mga kalihukan sa lungsod sa Minglanilla nining Semana Santa tungod usab sa Kabanhawan Festival. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Usa sa tutukan sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla, kining Minglanilla Sports Complex and Oval, kay dinhi ang sagad sa mga kalihukan. Gani gabi gibanabanang sa Minglanilla Police nga dulaan sa 25,000 ka mga tawo ang midugok sa lugar sa kick-off sa Kabanhawan Festival aron masiguro ang kaluwasan sa mga mutambong. Cymex kabahin sa Stampede ang gihimo pa nitong Sabado. Gipaabot nga matag gabi ning Holy Week dagsaan gyud ang oval sa libuan ka mga tawo. Ilabi na usab nga dunay food park. Ang ato ang procession pod na atay himuon mao ni pinaka-highlights kung diin na ay 24 more or less nga karo ang mo join ani. And this is not just a normal nga procession no kay gina-highlights gyud nila ang lain-lain nga karo. In fact, ni open sila from other places nga mo join. This will happen on Wednesday. Oh, and then madugangan ni siya sa Santo Entero karong Friday. Gawa sa kapulisan na nao sa binuo ng mga sakop sa kabumbiruhan, aduna sa bitagan ng mobile prisuhan ng BJMP, mga sakop sa MITCO ug ang task force. Highlight sa kalihukan, mao ang sugat sa kadlawon sa Domingo. Ug na pa usab ang festival queen og street dancing sa hapon ug gabi. Ginadili gid namo ang pagdala og backpack. We allow but transparent para kita namo unsay mga sulod. Mga hinagiban dili pwede. Mga ilimnon nga makahubog dili pwede siya. There are areas nga adto lang gid siya pwede but not on the venue yun sa activity. Aside from that, amo pong ipahimangnuan ang mga mo join sa celebration nga kung mahimo i-secure ang ilang tagsa-tagsa ka paminimalay. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.